Sa Mandaue City, sub-sub na karon ang pagpanakop sa mga sakyanan nga naka-obstruct ka sa kadalanan. Mao nga gipahimangnoan ng daan ang mga motorista nga musubay gyud sa lagda. Ang report ni Nico Serino. Nasampolan sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue o TEAM kining duha ka trailer nga gibilin lang daplin sa daan sa may reclamation area. Wala na ang karga nga mga van, ingon man prime mover ug trailer lang ang gibilin. Kay nakababag sa daan, gi-apprehend kini sa taga-team aron nga mato. Gibuhat gid nila na murag kuan gyud yarda ang daan. Murag kumpiyansa kay they thought that we cannot tow the kuan kanang trailers, but we did. Gikan ni atong miaging adlaw, mimando na ang team sugdan ang pagclamp sa mga trucks nga magbabag sa agianan. Gawa sa mga ordinaryong clamps, may gipamalit sab nga clamp para sa mga trucks ang City Hall. Kung mahanay na ang amendment sa ordinansa, sugdan na sab unya ang pagclamp sa mga ordinaryo nga mga sakyanan. If basa na gyud, we will implement na gyud full-time the kuan private cars na clamping. Pasabot sa team, pasiuna lang kini sa ilang sub-sub na unya nga mga operasyon sa mga sakyanan nga mag-obstruct sa kadalanan. Mga muhimo sila og sub-sub nga mga clamping operations. Panawagan nila sa mga tao nga musabot og mutuman lang gyud sa lagda tungod kay kini alang mansab sa kaayuhan sa tanan. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.